Persons deprived of liberty kon PDL sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory gidunggab sa lain nga PDL sud sa naasoing pasilidad. Selos ang usa sa mga anggulo nga gitan-aw sa investigador sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory nga hinungdan sa nahitabong pagpanunggab. Ani ang report. Luwas na hinuon sa makuyaw nga kahimtang ang biktima kinsa gikatahong nahiagom og daghang mga sama dinunggaban sa nagkadiang bahin sa iyang lawas. Ang biktima nagpaalim karon sa usa ka pribadong tambalanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod sa paralegal officer sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory, JO1 Dennis Balabat, alas 5:50 sa wala pa makapahigayon og head count ang incoming desk officer na hitabo ang insidente. Gamit ang usa ka improvised knife, gidunggab ang 32 anyos nga biktima sa 27 anyos nga suspitsado. Selos ang usa sa mga gisubay karon nga posibleng motibo sa pagpanunggab kay ang biktima gikatahong nagsigi og tawag sa live-in partner sa suspitsado. Pero ato pang idigdi kung sa paging mga laing rason behind ana. But so far, sa investigation nga nakuha sa atong investigador, moto siya yung una nga nakita nga rason nga mo tawag gamit sa itong pay card diri sa kuan o modalaw sa itong babae sa una ang iyang wife ay ang living partner kumidyahan sa daan ang atong nawahi ang atong biktima. Ang suspitsado gi-assign kaniadto sa kusina sa male dormitory ug karon usa na kini sa gitawag nga manungkulan kun tig-assist sa iya mga kaubang PDL matag higayon nga magpahigayon og head count sa selda. Diri sad karon sa jail nasa atong ongoing construction. So, possible na kita ni siya gamay dito nga butang nga hait, niya yung gibait. Kung mo yung gamit sa pandunggab sa ato ang biktima. Samtang ang biktima gikonsiderar nga trustee kun usa sa mga sinaligan sulod sa naasoing pasilidad kay moabag kini sa mga BJMP personnel. Ang biktima nasulod sa naasoing facility tungod sa kasong rape. Samtang ang suspitsado tungod sa mga kasong robbery with homicide ug carnapping. Uban ni Marlon Melgazo, Lou and Merondina, GMA Regional TV Live.